Abtik nga gihatagan og ayuda ug batakang serbisyo sa kagamahanang probinsya sa Misamis Oriental ang tanang nasunugang pamilya ug individual sa lungsod sa Talisayan, Misamis Oriental. Pinaagi sa buhatan sa Provincial Social Welfare and Development kon PSWDO ubos ni PSWDO Head Mr. John Lemar Abella. Paspas nga natabangan ang mukabat 22 ka pamilya o 64 ka individual gikan sa siyam ka mga balay nga gilamoy sa kalayo didto sa Purok 3 Barangay Poblasyon sa lungsod sa Talisayan. Malampusong gipahigayon ng usa ka intake interview aron masuta ang kondisyon ug kung unsa ang gikinahanglan sa tanang nahimong biktima sa sunog nga nahitabo niadtong kadlawon sa Agosto 2. Dungan sa intake interview mao ang pagpangapod-apod sa mga food packs kanila nga nagsilbing nag-unang suporta lamang ayha madawat ang pinansyal nga ayuda kung mahuman ang proseso sa umalabot adlaw. Si Mr. Rodrigo Birugay nga tag-iya sa balay kung asa nagsugod ang kalayo nagkanayon nga dako ilang pagtuo nga hinungdan niini mao ang linya sa kuryente kon short circuit. Naguol man kini tungod kay tanang kabtangan nila na ugdaw apan gipasalamatan niya nga walay nakalas nga kinabuhi sa wala damha nga panghitabo. Luyo sa kalisod nga nasinatian nila, dako ang pasalamat niini sa kagamahanang probinsya nga maabagan sila sa paglaom nga makabangon og balik sa hinay-hinay. Balik yun sa uno. Naman ko ibinuhi nga baboy dito nga ng kuan ng anay na mo na muna na amo kuan nga. Bago pa man sa na buwag ang mga anak. Wa na gyud sa damo ma kuan nga mabuhian lain. Salamat kay guys sa tabang. Anaa sabang presensya ni Barangay Kapitan Rafi R. Mendoza nga mipadayag siyang hilabihan nga pagpasalamat ni Governor Bambi Imano tungod sa abtik nga pagresponde sa mga misa-misnon nga labing nanginahanglan. Bisan pa man nga aduna kitay giatubang nga pandemic, apan wala gyapon magmakuli ang ato ang probinsya sa Misamis Oriental together with Governor Bambi sa ilahang tabang sa atong mga relief goods sa atong mga kaigsuonan nga nasunugan. Miduyog si Governor Bambi sa kasubo nga gibati sa mga nasunugan nga dili sayon mawadan og puloy-anan nga sa usa lamang ka pamilok na hanaw. Hinungdan nga wala kini nagmakuli sa pagpadali og pagdala og tabang ngadto kanila og pagsuta sa suporta nga mahatag sa Kapitolyo Probinsyal sa umalabot. Dili man tiaw ang maong trahedya nga naatol pa dungan sa pandemya apan hangyo ni Governor Bambi ngadto sa mga biktima nga magmalig-on. Dili mawadan og paglaom ug mahimong positibo lamang bisan sa pait nga kasinatian. Kauban si Chloe Dalay sa kamera. Ako si Lambo Regian Amor Maygay. Alang sa limpyog matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.